Mani mo lang sa pagka-presidente po. Oh, lagi. Oh, Oh, pinakamayo gid para ninyo. Para na ko yun. Oh. Ari ko. Ka sir, Marcos. Marcos. Oh, Marcos. Marcos. Ikaw sir. Pwede saya? Oh, pwede. Kasi ang gwapo niya. Ikaw sir. Magaling niya ang presidente. Oo. Saan ma? Marcos. Marcos sir. Ikaw sir. Marcos ko. Marcos gyapon. Marcos. BBM. Isko sir. Hello, what's up mga bay? Welcome back sa ating munting channel. Sa video natin ito mga bay, presidential election survey naman tayo dito sa Cebu. Dito po tayo sa Fair 3 ngayon. Iba na po yung atong iba na po yung setup natin mga idol. Ito yung sa harapan, tapos dito naman yung sa tawag nito, mga pangalan. So ngayon mga guys yung mga porter naman yung tatanungin natin, no? About naman dito kung ano yan. Sir, ikaw sir. Ikaw, sir, may mga sir. Sir, nakilala ko si Marcos ko sir. Lamat sir, lamat. Marcos. Sir, mayo para naman sir. Mayo Marcos. Marcos ko sir. Ikaw sir. Marcos gulong. Marcos. Anong Marcos mo itong napilir? Maju na kaya kalau pertahanan. Pertahanan. Ngay gol ng Marcos na may kitabang. Oh, salamat kayo sir. Ikaw sir. Pwede sa mga pangatanan sir. Marcos ko sir. Salamat kayo sir. Salamat. Salamat. Oh. Go lang, go. Sir. Ito sir. Survey ni sir ba? Lahat lang ako. Kasi mayo kay para nila sir. Tayo mo. Para sa ako Kanang ko ang yun, kanang indot mo daw ah. Oh, asa magay natanawan ng mayo mo da sir. Kani kang di. Kani. Marcos. Salamat sir, salamat. Marcos. Mamay kusog. Sir, ikaw sir. Sa may, ano mo sir? Bongbong yan po. BBM. Salamat sir, salamat. Ulit. BBM. Solid, BBM. Salamat. Sir. Okay mo sir ba? Paano mo sir? Sige, mayo na lang. Unong sir. Kuha ko kauyong na ng unong nila. Wala pa. So, undecided. Salamat sir, salamat. Ayan. Sir, ito. Nag-survey mo sir. Lahat naman sir. Para ni mo sige, mayo na lang. Unong sir. Wala sir. Pakyaw. Salamat sir, salamat. Thank you, sir. Sir, may ito sir. Pwede na mga pangutan na sir. Nag-survey sir ba? Lahat naman sir. Para ni mo sige, mayo na lang. Unong. Ayaw mo nalatawa sir. President. Sa pagka-presidente. President po, sir. Mga pa na sila nagawa na. Mo lang opinion sir. Opinion lang mo. Pakyaw, ima sir. Salamat sir, salamat. Thank you, sir. Thank you. Ima sir. Pwede na mga pangutan na sir. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Salamat sir, salamat. Thank you, sir. Ari, punta. Ikaw mo. Nagsalpi nyo. Para ni mo, sa Gimayo na lang. Unong. Para mo. Marcos. Marcos. Bakit po kaya, ma'am? Bakit po Marcos? Anong Marcos? So ayan. So, ayan. Sige. Thank you, ma'am. Wala pa ka-decision. Undecided po si sir. Ito, undecided. Ikaw ma. Sa'yo ma. Unlock sa video. Unlock sa video, sir. Ayan. Sige naman. Di ba sa vlog? Pakyaw. Vlog po. Vlog rin ma. YouTube. YouTube. Ikaw ma. Marcos. Marcos. Marcos po. Okay. Marcos.
Ikaw, ma'am. Pacquiao. Pacquiao ka, ma'am. siya. Ikaw, sir. Ano ka, sir? Tama na. Bakit? So, salamat yun, salamat, Thank you, salamat. thank you po. So, mana na ito, record, no? Pacquiao. Well, ikaw, sir. Para naman, sir. Sa kimayo, lang. Eh, Presidente. Marcos. Marcos? Bakit, Marcos, bakit sir. Marcos, sir? Okay. Sa Marcos ko. Ah, okay. Idol Salamat, niya si salamat. Marcos. Thank Salamat. you. Oo, ano yun? Ikaw, sir. Ito si sir. Okay, sir. Sir, para na mo. Sa kimayo. Pinakamayo. Ah, si Ma'am Lene. Lene. Salamat, sir. Salamat. Thank you. Marcos. Ano, Marcos mo ako, sir? Ha? Na, madiyang ka ba? Juan, tinood. Ah, sige. Salamat, sir. Ikaw, ma'am. Marcos din po si Salamat, ma'am. salamat. Thank you, ma'am. Oh, ano yung Marcos? Ikaw, sir. Sabay mo, sir. BBM ka, sir. BBM ka po. BBM. Dahil Sir, ako, sir. Para na yun. Sa kimayo, ano nila ko, no? Isko Moreno. Esko ka, sir. bakit po kaya sa Esko, sir? Isko Moreno. Bakit po? Mark. Ano, Esko yung sir? Pwede saya. Oo, okay. Kasi ang gwapo niya. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Eh, magaling niya ang bisinindi. Oo. Sir, ma. Sir, ma. Marcos. Marcos, sir. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Marcos ko, Marcos. Marcos, gapon. Awa, Marcos. BBM! Isko, Isko, sir. Ikaw, sir. Isko, sir. Marcos. Oh, Marcos po si sir. Salamat ya, sir. Thank you, Salamat, sir. salamat ya. Oh, ma'am. Pwede tamang magkana mo. Magkutay para Ikaw, ma'am. Masa man, ma'am? Marcos po si ma'am. Ikaw, sir. Ma'am. Marcos din po. Okay. May iba na Marcos. Ikaw, sir. Marcos, kay Claro Brato. Ah, para mo barato. Barato ko no. Ikaw, sir. Kamu sir, ang sa inyo ha, mau pa yan. Ano yun? Ito alam mo, sir. Kay vlog ako. Oo, hindi po kami Barang pwede. Marcos ka sir. Ah, Marcos. Salamat ka, sir. Thank you, sir. Oh, salamat, salamat. Sigaw dito, Marcos po. Balik kong kinantang bugas. May tawo balik kayo. Sir. Nag-vlog ko sir ba? Para naman sir, kasi Mayo na lang. Marcos. Salamat ka sir. Marcos din po si sir. Thank you, sir. Marcos, ito na po. Okay. Ikaw sir, pwede ito makapunta na dyan. Ade. Ma'am, nag-survey naman ba? Nag-vlog lang ma'am. Para naman sa Mayo na lang ko naman. Wala pa Undecided ka-decision. po si ma'am. Wala pa ka-decision si ma'am. Thank you, Ikaw, ma'am. ma'am. Wala pa sir. Undecided pa po. Okay po. Ikaw sir. Para naman sir. Mariam ako. Ha? Mariam. Wala. Wala dito si Mariam. Salamat sir, salamat. Thank you. Ikaw sir. Marcos. Marcos si Marcos, sir. Marcos. Oo. So, okay na. Ito Marcos. Salamat ya sir. Thank you, thank you. Okay. Sir, sir. Ayun to sir. Para nimo sa Mayo lang tanan sir. Para dos Pilipinas po. Nahirapan si sir. Nahirapan si sir. Arikos babae. Aris babae, si Lene ya. Lene, okay. Salamat. Salamat, salamat. Thank you, sir. Tara, tara, tara. Ito pa dito tas unahan. Dere sa tas. Sir, mayon ko yung tanan. Nag-vlog mo sa ba niya. Kung sa mayo niya sir. Para gid niyo. Mayo nilang unom. Parang, oh, sa mayo. Sa man. Mane wala sa pagka-presidente po. Oh, lagi. Oh, Oh, yeah. Pinakamayo gid para ninyo. Para na ko yun. Oh. Rico. Ka sir, Marcos. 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 Ikaw sir. Marcos. Oh, Marcos. Marcos. Ikaw sir. Marcos. Oh, Marcos. Tilaw mo siya lusan. Ikaw sir, ikaw sir. Say mo para nimo. Marcos. Oh, yapon. Tilaw sa kang Marcelo. Ikaw sir. Isko. Isko. Anong isko mata sir? Ala. Napanood naman yung Manila. Oo. Pagdahit nila. Oh, salamat sir, salamat. Amo kasi mga dagan o President mga po. presidential ba? Oh, ikaw sir, unsa may mayo para nimo sir? Pilis ako. Oh, sige. Dara ako. Unsa may mara? Dara ako. Marcos. Bakit po, sir? Bakit po? Anong di mo ko Marcos? Kaya ano? Galing Pilipinas, mapungay na eh. Oh, Mapungay na eh. Marcos. Mo na makapap
Kailangan ng yaman. Mayaman na Marcos. Yaman eh. Unsay mga kuan sa ginikanan, wala siya labot. Unsa na? Siya, anak man eh. Siya na yung mutubos. Kayuhan, kaya. Kini, bukong, bibig. pili na ko. Salamat kayo, sir. Salamat. Kaya kani sila. Lisod kini yung mga kontra. Kini may atong padakon. 2022. Marcos ya to kadakon. Salamat kayo, sir. Okay, gano'n. Kani si Bibi Ron. Nani sa Lapu-Lapu. Nagkuhan na sila ron. Na kung sa'yo tawag ka na nga motor kit. Oh, maturkit. Oh, ako. Nakos government. BBM ako. Salamat kayo, Thank you, sir. Thank you sa opinion mo, sir. Sir, Salamat, sir. si Sara wala man dayon og kuan, lansan direte. Ang buto lang, sir, kay... Sarah. Oh, may kay Pao. Wala gyud rastaman dia. Lagi. Wala na mga buto, sir. Taman. Wala Marcos. Okay. Marcos sila tahan. So, ayan po, Marcos po sila. Mga grupo ng ano dito, Marcos. So, Kasi October Marcos. Mamaya ako nakuha. Oh, gid Marcos. Ay di ba pili yo dagan kay biso ni barko ko ro. Oh, gabi ako Marcos. Tama. Ayaw. Ikaw sa may mutulo. Ikaw sa. ito si sir. Ano po sa'yo, sir? Ayaw kita. Para ba tayo mas ba yo? Okay na, sir. Sige. Unsa ma? Ikaw sir. Undecided pa. Kasi sir. Ang akong butaran ang kanang wala na nagagigitan ng pagka-presidente. Ah, yeah. Pacquiao, Jasmine Pacquiao. Pacquiao. Okay. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Puni pa noy. Ha? Puni pa ka na. Di na pwede ka nagabidyo man. Lene si ma'am. Ano, Lene ako, ma'am? Hindi pwede. Ang ato lang suwayan sa kaya ba sa palingkura sa atong presidente Pilmero. Kay gibot lang siya, yung nagsugod man siya sa uno, ipapahawa siya. Kailangan mag-start juga sa uno, di ka katapusan. Salamat, salamat. Thank you. Salamat, ma'am. Salamat. Ato tas unahan. Bye, nga rin, Salamat May. ninyo. Salamat. Alay, boss. Ako umat kami to. Kusinter lang po ron. Para ni mo sige mayo ang nala. Wala na ba? Desisyon. Undecided po si sir. Thank you, sir. Ay, makabutay na mo? Ay, di pa. Thank you. Wala pa. Wala pa. Salamat. Sir, kayo yung opinion kung para ninyo sa gimayo nila ayaw presidente po. Ikaw, sir. Ha? Undecided ka? Undecided po si sir. Undecided si sir. Ikaw, sir, ano po? Wala pa nga. Wala pa po. Ano? Puro. Ay substitution ni. Bongbong. Bongbong si sir. Ikaw, sir. Kaya mayo ginagawa, sir. Bongbong si sir. Salamat ka na doon. Marcos, Salamat. thank you. Siguro na. Salamat. Salamat, sir. Black sir nga. Mga na yung kwan, Bonpentro. Para ninyo sa mayo. Mayo ang presidente po. Ikaw, sir. Sa mayo, para ninyo. Mamili pa. Decided po. Ang kamera lang. Tumong na ko. Yan naman. Anak kayo. Ikaw, sir. Saan mo, sir? Mayo na. Ikaw, sir. Yes, si sir. Ikaw, ma'am. Marcos. Marcos. Ikaw, sir. Marcos. Marcos. O, kanay nag-counter eh. Ako si Sara gud pero Sara. wa masara si Marcos mo yung pinakamayo Bakit niya. po? Bakit po? Oo. Marcos kay
iya kamahan sa una, mayroon kayo. Oo. Ya, pero di ko bisito, basin dagdag pasara-sara gyapon. Dahil mama, unsa mga para nimo ma'am? Marcos. Marcos kaya po si ma'am. So, salamat kayo na mama. Thank you, thank you. Salamat. Ito na po yung result natin mga guys, lano. Mga bay, ito na po yung result natin. So, doon pa rin tayo. Unsa yung Facebook page day? Isla de Olango. Ha? Isla de Olango. Oh. YouTube na mga sir, YouTube. YouTube mga sir. Pwede na siguro, tataas na natin. So, ayan, natapos na po tayo sa, ano, Sabi rin. Ano ma'am? second class. Sila ma'am. Ma'am. Mayong hapon. Ma'am. Anak lang yan ba? Sabi mayo nila. Saan maayo nila? Oo, madam. Para president po yan, ma'am. Imo dam, isa may imo dam. Ang sa may imo ano, Madam, ma'am? sanay mo madam. Kapilian. Si Manny po sa kanya, si Manny. Si Marcos. Marcos po. Marcos, yeah. Salamat ya mama. Thank you. Ikaw, ma'am. Nag-survey mo ba? Nag-vlog lang ako. Ah, okay. Sabi mayo na lang ano. Maral ko mo. Wala. Undecided po si ma'am. Thank you, ma'am. Undecided po si ma'am. No? So, ayan. So, So, ayan. So ayan mga bay. So tapos na pa tayo ng survey, no? So ito pa yung nakuha natin tali. Kay Lene, 3. Kay Pacquiao, 7. Kay Lacson, 0. Kay Marcos, 1, 2, 3, 35. 1, 2, 3. Ang pato, 0. Ang yes ko, 2. Sa undecided, meron pong 8. So, ito pa yung mga resulta mga ganda. So, si Marcos, ako dito po sa port area ng Cebu. So, ngayon, thanks for watching. Kung gusto nyo po ng ganitong video, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Estadio Olango. Thanks for watching.